ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka sa matag adlaw. Gusto ko nga kauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko nga kauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Mayong adlaw sa tanan. So, kumusta naman ang matag usa? Hinaot nga nagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon, pero nga nagtuo og pagpadayon nga dunay kalipay diha sa pagbuhat sa kahimayaan sa Ginoo. Now nining adlaw, padayon ta sa atong series sa libro sa Lucas. Sa Lucas kapitulo 8 na ta, versikulo 1 hangtod sa 15. Mo ni ato ang passage nga pagatun-an karon. Again, Lucas kapitulo 8 versikulo 1 hangtod sa 15. Akong pagkabasahon, magsugod ta sa 1. Nagingon, wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang 12 katinun-an o pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang mga espiritu o sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kosa nga opisyal ni Herodes. Si Susana og daghan pang mga babae nga mitabang kang Hesus ug sa iyang matinun-an pinaagi sa ilang katigayonan. Sa 4,
Daghang mga tawo nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila, iyang gisuginlan kining sambingaya. Mayo sa katawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi, samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. Gitunob-tunoban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunokong sagbot. Ang mga tunokong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta, mitubo kini ug namungag 100 kapilo. Unya midugang si Jesus pagingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. Sa bersikulo 9, unya nangutana ang mga tinun-an ni Jesus, unsay kahulugan sa maong sambingay? Ug mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gihatag niya kaninyo. Apan sa uban gihatag kini pinaagi sa sambingay ron kun mutan-aw sila dili sila makakita ug kun mamati sila dili sila makasabot. Sa bersikulo 11, ug kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo ug maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot, mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka o mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia mituok kanila ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasing-kasing nga midawat ug mituman niini ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Ang Dios nagpanalangin ng daan siyang mga pulong. Now, ang title or ang tema sa ato ang mensahe nini nga oras is about believe and obey. Like, pagtuo o pagtuman. So, kuyog na silang duha. Ito ko na itong ulo, magampo ta. O Dios, dalaygong ka nini nga ka orasa. Salamat kay Ginoo sa alliance of nga gayon nga kami padayon nga magkat-on, magtuon sa imong pulong. Ikaw mag-bless sa mata ko sa, illuminate mga Holy Spirit sa mata ko sa namo so that able me nga maka-understand, labaw sa tanan, ma-apply sa among mata ko sa kinabuhi. Among isalikan nimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Now kini ang atong passage is before si Jesus nagsulti nining maong sambingaya is gikan siya sa balay sa usa ka Pharisee nga mao si Simon. Nga diin gi-invite si Jesus ngadto. Nga diin nining higayon si Jesus like nagpasaylo sa katong usa ka babay nga miluhod sa tubangan sa Ginoo. Now, after si Jesus dito sa balay sa mao nga Parisiyo, like milakaw siya. Kauban ang iyang mga tinun-an o kauban ang na-mention din dunay tulo ka babay nga mikuyog kang Ginoong Hesus. Katong mga babay usab nga giayo ni Hesus gikan sa nasudlan og iyawa daw tang espiritu o giayo sa ilang mga balatian. Nga diin si Ginoong Hesus like padayon siya sa iyang ministry sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo dito lugar sa Galilea, dito sa mga kabalayan, siya nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nga diin dunay na mention nganhi nga duha sa ato ang passage kining seeds or liso or binhi. So ang pasabot aning binhi is mao ang pulong sa Ginoo nga nasa bersikulo 11. Unya ang kining soil or kining yuta is pasabot mao ni ang mga tao or mao ni ang kasing-kasing sa mga tao. Now again ang ato ang title believe and obey. Nga diin sa ato ang mensahe dunay upat nga gipakita dinhi nga klase sa yuta or klase sa kasing-kasing sa mga tao nga unsay response sa diha nga makadungog or matamnan sa pulong sa Ginoo. Nga diin sa bersikulo 5 ug sa bersikulo 12 atong makita diha ang una nga gi-mention diha
ni Ginoong Hesus sa iyang asambingay nga klase sa yuta or klase sa kasing-kasing nga matamnan sa pulong sa Ginoo is kining naa dapit sa agianan or naagyud sa agianan ang pulong sa Ginoo matanom. Sa bersikulo 5 nagingon, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi, samtang nagsabot siya pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. So but pasabot ang binhi is naa na hulog sa agianan ug mauna ang una nga gipakita gi-illustrate ni Ginoong Hesus. Now ang una nga atong pag-isgutan mausab kini. Ang una nga gisulti ni Ginoong Hesus sa bersikulo 5 o sa bersikulo 12 kining ang binhi naa nahulog sa agianan. Now unsay but pasabot nini? Nga diin ang mga binhi nga diin nahulog ngadto sa agianan is mao ni kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan sa dihang mitungha ang yawa ug misakmit ini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo og maluwas. So like ang pulong sa Ginoo is naabot or na sulti ngadto sa mga tao or dito sa klase nga tao ngikining ang nato nga na-mention. O kini nga mao nga klase sa tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo like gikan sa iyang kasing-kasing misakmit ang yawa aron siya dili motuo og maluwas. Subot pasabot igo lang siya nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Apan miabot diha sa iyang kinabuhi ang like buhat ni Satanas or mga butang or like mga situation nga para dili siya motuo aron like mawala ang iyahang nadunggan mahitungod sa pulong sa Ginoo, like iyang ma-ignore ang pulong sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Now mao ni ang una nga gipakita ni Ginoong Hesus nga ang usa ka tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo ug sa diha nga niabot ang like siguro kalibog or mga sulti sa mga tawo nga ayog tuo na kay dili na maayo, ayog tuo ang pulong sa Ginoo kay dili na tinuod. Like miabot diha sa iyang kinabuhi. Nga rin ang pulong sa Ginoo wala nakapenetrates diha sa iyang kasing-kasing. Nga rin wala tinud-anay nga kausaban diha sa iyang kasing-kasing sa diyang nakadungog siya sa pulong sa Ginoo ug labaw sa tanan wala siya tinud-anay nga relasyon diha sa Ginoo sa dihang siya nasultihan or natamnan sa pulong sa Ginoo. Siguro kini nga tawo nakatry nga ming attend og simba. Like ning adto sa simbahan kauban sa uban nga mga kastuhanon pero ang tinud-anay wala siya tinud-anay nga paghinulsol diha sa Ginoo sa iyang mga kapagiyasan o wala siya tinuod nga nabatunan nga kaluwasan. Now kini nga tawo like makita nato nga wala gyud intention diha sa iyang kasing-kasing nga duna sa seryoso sa espirituhanong bahin diha sa iyang kinabuhi. Ug mao na una nato nga makita nga gipakita ni Ginoong Hesus nga iyang gi-example sa iyang sambingay. Ug ang ikaduha nga atong makita sa bersikulo 6 ug sa 13 kining batuon nga yuta or batuon nga kasing-kasing or gahi nga kasing-kasing nga natamnan sa pulong sa Ginoo. Now sa bersikulo 6 nangingon ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot, mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulaw. Now kini nga klase sa tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo like gi-mention diha nga malipayon nga miabi-abi or malipayon nga nidawat sa pulong sa Ginoo. Or like kini nga klase sa tawo naa siya kalipay nga muabi-abi sa mga tao nga mo share sa gospel like naa siya kalipay nga mudawat diha sa iyang panimalay sa mga tao nga gusto nga mopaambit sa pulong sa Ginoo. Nga rin kini nga sa klase sa tao something like emotional ang iyahang pagdawat sa pulong sa Ginoo based sa iyahang emotion. Like dili kung unsa ang tinuod, kung unsa ang conviction sa Holy Spirit diha sa iyang kasing-kasing. O kini nga klase sa tao nga di na-mention diha
nga batuon nga yuta or like gahi nga kasing-kasing nga diin mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Now kini nga klase sa tao like again malipayon siya nga dawat ug mituo sa pulong sa Ginoo. Pero sa dihang miabot ang pagsulay diha sa iyang kinabuhi, sa dihang niabot ang mga problema sa iyang kinabuhi, nakalimtan niya ang pulong sa Ginoo. Sa dihang niabot ang mga kasakit diha sa iyang kinabuhi, ang mga bati nga sitwasyon diha sa iyang kinabuhi, nakalimtan niya nga naay Ginoo. Nakalimtan niya nga naay manluluwas. Nakalimtan niya nga naay Dios nga nahigugma diha sa iyang kinabuhi. Nga din sa gi-illustrate ni Ginoong Hesus nga ang mensahe nga na tanom sa batuon nga yuta wala kini nakalahutay og tubo tungod kay nganuman walay tubig nga igo nga maabsorb sa mao nga tanom. Og sama sa kinabuhi sa usa ka tawo nga sa dihang siya natamnan or sa dihang siya nakadungog sa pulong sa Ginoo, og sa diha nga siya nagpadala sa mga problema, sa dihang siya nagpadala sa mga pagsulay sa kinabuhi, sa dihang siya wala misalig sa gahom sa Ginoo, wala siya nakalahutay, wala siya nakapadayon, ug nawala ang iyahang pagtuo diha sa Ginoo. So atong makita nga wala gihapon siya kini nga klase sa tawo, walay tinud-anay nga pagtuo, walay tinud-anay nga pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ug nga katulong nga atong makita nga diha sa bersikulo 7 ug 14 is kining tunokon nga sagbot. Again, ang una nasa gianan, ang ikaduha is batuon nga yuta, ug ang ikatulo tunokon nga sagbot. So naa sa area nga daghan og sagbot nga nay mga tunok-tunok. Nag-ingon din sa bersikulo 7, ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunokong sagbot. Ang mga tunokong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok nini. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokong sagbot mao gadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia mituok kanila ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. So niwang kayo og bunga. Now, ang mao nga gipakita nga gi-example ni Ginoong Hesus sa bersikulo 7 ug 14 kining natanom ang liso sa tunokong sagbot. Nga rin but pasabot mao ni usab ang mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Mga tawo nga midawat sa pulong sa Ginoo. Apan kini nga mao nga klase sa tawo like mas dako og time nila ang paningkamot sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Like mas dako og space diha sa ilang kasing-kasing ang ilahang nga mga tinguha niini nga kalibutan. Nga diin kini nga klase sa mga tawo sa diha nga diin ang kabalaka maoy occupied diha sa ilang kasing-kasing tungod sa pag-strive nga ma-providean ang panginahanglanon sa pamilya, ang kabisi sa trabaho, like ang obligasyon sa nasa iyang palibot, o bisan pa ang standard sa living or sa status nga diin maoy alirong or maoy nagputos diha sa iyang unahuna o kasing-kasing. Nga diin like wala may problema kung maningkamot ta tungod kay mao magid na dapat nga maningkamot para mahimo nga ma-providean ang panginahanglanon sa pamilya, matagaan og sakto nga kinabuhi ang mga anak. Like ingon na mahimo nga responsible, which is walay problema na kana sakto og maayo. Apan mahimo lang na siya nga dili maayo sa dihang
focus na lang kayo ta niya ng tanan. Focus na lang kayo ta sa atong mga trabaho, focus na lang kayo sa kung unsa imuhang mga pangandoy tinguha sa imong kasing-kasing nga kini gyud imong gusto nga makab-ot, kini gusto imong matuman apan nakalimtan nimo ang tag-iya sa tanan nga able makahatag kung unsa imong gitinguha diha sa imong kasing-kasing. Muna nga mas nindot kung doon na tayo mga pangandoy, doon na tayo mga gitinguha, dili usab nato makalimtan ang Ginoo. Himuon nato nga ang Ginoo may mag-una sa tanan nato nga mga gitinguha. Ang Dios maoy atong guide, ang Dios maoy himuon nato nga maoy maghatag og giya sa ato ang mga ginabuhat diha sa atong matag usa ka kinabuhi. Apan sa mao nga gipakita ni Ginoong Hesus kining tunokong sagbot mga tawo nga nintuo sa pulong sa Ginoo, naminaw sa pulong sa Ginoo, pero nakalimtan nila gihapon ang Ginoo tungod sa ilang kabisi sa pagpaningkamot, tungod kay mas dunay gibug-aton sa ilahang kasing-kasing ang dinhirataman sa kalibutan. Apan nakalimtan nila ang mga butang nga dili labayng kawang or mga butang nga mulungtad ngadto sa gingharian sa Dios. Ug mao ni ang ikatulong nga gipakita ni Ginoong Hesus, ang tunokong sagbot. Ug ang ikaapat nga atong makita sa bersikulo 8 ug sa 15 na kining maayo nga yuta or tambok nga yuta. Sa bersikulo 8 nag-ingon, ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini og namungag 100 kapilo. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasing-kasing nga midawat ug mituman niini ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Now kini nga klase sa yuta nga natamnan sa mao nga tano aw liso or kini nga klase sa kasing-kasing sa tawo nga din mao kini nga mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, malipayon nga midawat sa pulong sa Ginoo, kinasing-kasing nga mituo ug labaw sa tanan mituman kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. No atong makita kini nga klase sa mga tawo mao ni ang gipangandoy sa Ginoo, mao ni ang gusto sa Ginoo. Tungod kay ngano man importante sa Ginoo nga diin ang matinud-anon nga kasing-kasing. Tungod kay ngano man kung magsigota mahitungod sa atong relasyon sa Ginoo, mahitungod sa espirituhanon nga bahin, usa ni kaseryoso nga butang, sacred nga butang, nga dili pwede nga joke-jokan, dili pwede nga like bugal-bugalan. Hinuon usa ka seryoso nga butang diri sa atong matag usa kinabuhi. Ug mao ni ang ikaapat nga gi-illustrate ni Ginoong Hesus kining maayong yuta or tambok nga yuta or maayo ug matinud-anon nga kasing-kasing. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga ang mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo mituo ug labaw sa tanan mituman. Muna kini nga upat nga gi-illustrate ni Ginoong Hesus nga diin sa dihang siya nagtudlo sa mga disipulo ug sa daghan nga mga tawo usa ka pagpahinumdom sa ilaha nga sa diha nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, expect na lang daan nga dunay nagkaninlain nga klase sa tawo, dunay nagkaninlain nga response sa mga tawo sa diha nga masultihan sa pulong sa Ginoo. Nay mga tawo nga mo reject, nay mga tawo nga malipayon nga modawat, pero after like baliwala ra, like nay mga tawo nga dili gyud ganahan, ug na po'y mga tawo nga malipayon nga modawat ug mutuo ug mutumen sa pulong sa Ginoo. Ug sa matag usab nato, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga gisugo sa Ginoo nga isangyaw usab ang iyahang mga pulong, like mausab ni ang ibutang nato sa atong mga kasing-kasing nga diin ang ato lang is mutuman kung unsa ang gisugo sa Ginoo nga mao ang pagsangyaw, ang ato lang is buhaton nato kung unsa to ang task. After ana nga makasangyaw ta sa mga tao, tugutan nato nga ang Ginoo na ang magapanglihok sa matag usa nila kasing-kasing. Ang balang Espiritu Santo na ang magpamuhat sa matag usa nila kasing-kasing. Kay nganuman dili trabaho nato ang pagbag-o sa kinabuhi sa usa ka tawo.
Ang ato ra is ang pagsulti ug ang Ginoo na ang kaya nga makapausab sa kinabuhi sa tao. Muna matagusan nato, padayon natong isang yaong pulong sa Ginoo ug labaw sa tanan. Matagusan nato kita nga mga Kristohanon karon, like ato nga tan-awon, lantawon atong matagos sa kagalingon o nabilong bataan ning klase sa kasing-kasing nga gisulti sa Ginoo sa ikaapat kining maayo nga yuta nga rin naminaw, mituo ug mituman. Idukon nato tong ulo. O Dios nga gamahanan, dalaygon ka Ginoo nining orasa. Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong nga din padayon nga nagatudlo sa matagos sa namo ka kinabuhi. Lord, salamat kay Ginoo nga matagos sa namo karon nga niya dinhi nga din nahimo ang among mga kasing-kasing nga sama sa maayo nga yuta, sama sa tambok nga yuta, nga sa diha nga diin kami nakadungog sa imong pulong. Lord, salamat kayo nga kami nakabaton og pagtuo diha kanimo ug kami malipayon nga mituman sa imong kabubuton o Dios. Lord, salamat kay Ginoo, silyuhi ang imuhang pulong sa matagusan namo kasing-kasing Ginoo nga dili masakmit ni Satanas, dili mailog ni Satanas. Nga rin ang imong mga pulong Ginoo magpabilin sa matagusan namo kasing-kasing Ginoo. Ingon nga diin maoy gabay sa matagusan kanamo, maoy kanunay magpahinumdum kanamo sa pagkinabuhi nini nga kalibutan nga diin mahisubay sa imuhang kabubuton. Lord, sa matagos pa rin ka mag-bless, pa rin ka Ginoo magpasinati sa imong gugma, pa rin ka Ginoo nga magpasinati sa imong kaluoy o Dios. Lord, tuguti nga ang matagos dili mahimo nga mas dako og space sa matagos kasing-kasing ang pangkalibutanon nga butang. Lord, like wala may problema kung mangandoy mi, but himon unta namo sa matagos kasing-kasing nga ikaw ang sentro, ikaw ang mag-una sa amo ang mga pangandoy sa mong kinabuhi. Kauban ka sa mga pangandoy sa mong kinabuhi. Lord, salamat kayo. Bless ang matagos kanimo lamang duog himaya mga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.